Dili suka, dili asin. Siguro pre. Ahos. Sus! Gamaya na lang kulang pre, uy. Luto na ba ka ni ako ang kuano? Paksiw, gutom na magayo. Ako daw tilawan, be. Muta, uy. Kainit. Kulang mo sa timpla. Daw? Murag. Kulang yung bitsin. Bitsinan. Uy! Wala na may bitsin di. Ay! Taong ko na ron, ha? Ay, tama. Mangayo na lang ko dito ila kumpare. Magdali ko, be, kay gutom na, be. Sakto na timpla akong niluto. Time sabi? Kaduang higayon na biyan ako ni pangayo ka kumpare. Dili baka ko niya balibara, no? Dili siguro ko, eh. Bitsin na bitaw akong pangayo ko. Ito na bumuagi sa kusina para diretso na ko pangayo. Uy pre, may buntag niya. Naam lagi ka pre. Sumaya to pre. Nalagyan ka ko tuyo si mga pre. Usa man dai pre. Nagluto manggod ko baon niya. Ay, kulang sa kong giluto. Mao ba? Kabalo na ko kung unsay kulang na pre. Yate good pre. Kabalo ka? Tay giluto nimo. Paksiw lagi pre. Numero 1 kulang na pre. Asin. Hapit yung kakatagaan pre. Mali. Ay sa pre, ako nauna. Suka. Dili pre. Kung dili suka, paminta. Wadyo kakataga pre. Dili suka, dili asin. Siguro pre. Ahos. Sus! Gamaya na lang kulang pre, uy. Dili ahos. Bombay. Dili. Mantika siguro na pre ba? Kaya wakay kapalit. Mali Japon. Taganan yun niya ba na ako ikapalit? Dugaya po niya mataganan ang bitsin, uy. Sige pa pre, tagna pa. Halos na istorya naman ako tanang lamas. Pre, istorya ragod pre kung usay tuyo nimo. Dili kay magsigi tagna ani. Ikaw man good food pre. Tagna, wala man ko naingon na tagano nimo. Pre, sige na istorya. Kung usay tuyo nimo pre, kay napakoy buhaton. Nialagi ko pre kay mangayo ko bitsin ng tasi mo ha. Ay sus! Bitsin raman di ay nadindiin patagtakan-tagan. Ay salamat, matimplahan na gito akong giluto. Pre, gara pre oh. Salamat pre, hindi na ako magdugay pre, kaya napa ko giluto dito. Balik-balik unya pre.